Ate, mato na ate. Salamat mo na eh. Mato na ko. Mamay Salamat. Baby. Ano sa ate mo? Ingon mo siya. Bye-bye, Jo. Bye-bye, Jo. Yaman na, matulog ko. Ato na, be. Ato na sa puntahan. Kalobi, uhod. Puyo, puntahan Lisa. Airplane. Sayang anak. Bye-bye. Bye-bye. Ito po. Tanay ka ba mo ilak madamangin. Ilak madamangin niya. Pangangin ka. Bye-bye. Kanto namin ha. Dali na. Bye-bye, baby. Talong sa kultura sa jacket sa nasakyan na lang. Kumakuan pa. Ulan. Allah. Bye-bye, baby. No. Love you na. Apa sa kinana siya? Parang green? Parang blue? Dili pa buyaga. Ay, ang dami. Bye-bye na. Bye, te. Salamat.